Sa usa ka awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Murmur. Sa di pa lang usugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit kinaguluhan. Gulong ng palad. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. I love you, Mermer. Jason, Muna tinuod, Mer. Dugay na kong nagkagusto nimo. May chance ka ko? kuan, Mer, so na nila, gigabi na. musod na ko ha, kay gitawag na ko ni Papa. Sugta na lang good ko. Inigbalik na lang nimo. Usawan, tuwa na imong bisita. Ah, tuan na pa ako nang ipapauli. Nanguyab na si Jason nimo, Mermer. Oo, ma. Uya, imong gisugot. Wa pa pa. Aw mayo. Una nga imong nimo ay pagsugot dayon ha. Og ngano man ko no, Berto. Ah, maya ba nang mag-anto siya una niya makuha ang gugma sa itong anak? Ako bitaw, nanguyab ko sa una nimo. Bilang ko kabuan nga, una nung gisugot. Sige po sag og tubig, nangahoy pa ko. Ya, ipadaron ko papa nimo. Mau patusan lang uyab nimo eh. Ay, panundog man nimo sa una. Nga lahi naman ron. Basta, ayaw na yung sugta si Jason, ha? Pantusa sana. Mer, dugay-dugay na mo yun ko nga nanguyab nimo. Wa pa yun ka maluoy nako. Naluoy man. Oh. Kung mao na sugtan ako, Unya kung sugtun ta ka, dili ko nimo binuangan, dili ko nimo pasakitan. di gina may tabo, Mer. Kay love ta kay ka. Basta ha. O lagi. Oo niya sa man. Uyab na ta. Sige na lang, uy. Pagklaro diya ba? Ulaki, uyab na ta. Yes! Ay, salamat, Mer. Mer, dugay-dugay na mga nga nagkauyab. Magminyo lang kata. May kwarta na di ka para igasto sa atong kasal. May natigo mo naman ko. Mao nga, magpakasal na ta. O human sa tong kasal, manginta tawag atong kapuyan. Ikaw, good. Sige, magpakasal ta. Day, wa pa gyud. Ang unsa man dong. Wa pa gyud ka mabdos. Wa pa man gyud dong, uy. Gusto nang buta ko nga makakita sa tong liwat, day. Ako sad. Pero unsaon man nga, wa man ko mumabdos. Sige lang dong, kay basig maluora ang Ginoo ug tugahan na ta niya og anak. Ah, day, nanginday ko nimo ha. Nga, mato ko sa, kwan, Buringot. Ha? Magunsa ka dito? Magkuy-kus kong amigo. Manguy-kuy mig bulawan dito. Dong, kinahanglan mo gyud mo ka ng dapita? O, day, kay para man sa ni sa atong kaugmaon. Unya, pila man sa kakaadlaw dito. Mag-agad na kong amigo, day. Pag-amping baya dito dong ha. O, day, sa tanang higayon, mag-amping ko. Tungod galang nimo. Ug sa maabot na tong anak po. Ay nganong nisugot man intaon ka, oy. Nga moadto ang imong bana ang nagdapita. Ngano di ay ma? Delikado magud nagdapita. Ang uban gani ana, dili na makauli sa ilang dapit. Kay matabunan na siyuta. Wa ko'y mahimo ma kay gusto man ni Jason. Magampo lang ko mga way daot ang mahitabo ni Jason. Kumusta man ka dinhi? Okay raman ma. Medyo laay lang kay wa ko'y kauban dinhi sa akong gipuy-an. Pauli na lang ka dito sa ato. Ma, Pauli lang sa dito sa ato. Unya na lang balik din sa inyong gipuy-an ko na papalik na si Jason. Kailain kaayo nang ikaw ra usa dinhi, uy. sige ma. Hapit naman duha ka buwan sukat sa pagbiya ni Jason. Ug hangtod karon wa pa siya mabalik. Kumusta naman ka iyang kahimtang? Kuya og natabunan na to sa yuta. Simba ko lang in town pa. Ah, madag si Bako. Mao may kasagarang may tabo ng manguy-kuy og bulawan. Matabunan na yuta. Kung di ka ni mabalik tong bana nimo karong si ha. Awa na to. Natabunan to sa yuta. Ginoo ko. Duha na kabuhan kapin sukat sa pagbiya ni Jason. Ug hangtod karon, wa pa gid ko'y balita niya. Oh. Saan man ka na, Berber? Ay, nabalaka ko ni Jason pa kay duha na kabuhan kapin sukat sa iyang pagbiya. Ug hangtod karon, wa gid siya mabalik. Ako pa nimo no, Berber. Imo na to kalimtan si Jason. Eh, bisag ko saon akong kwenta, patay na gyud to. Papa, uy. Ay, hapit ko malimot na. Eh, Muari dito si Bert unya ha. Ha? Isang birth pa. Kanagong anak sa tong silingan nga, daghan kayo kayupan. Misita niya kuno siya nimo. Unsay mamisita pa, uy, minyo man ko. Minyo lagi ka, pero wala magkaibada. Maong ayuha niya itong katiman si Bert, ha? Inig arin niya. Nahibaw naman tingali ka sa kong tuyo ni mo, Mer. Naibaw man sa tingali ka nga minyo ko. Ano ako mga imong tuyuan? Ah, dugay namang wa mabalik ang imong bana. Ug wa na kay balita niya kung buhi pa ba siya. Mong kun mahimo, kalimti na lang siya. Ug dawatan nga akong gugma. Bert. Husto si Papa. Dili maayong magpaabot ako ni Jason. Kay mahimong karong panahon na wa na siya. Maong kinahanglan ako mopadayon sa unahan. Tinuod, Mer. Gisugot ako nimo. Oh, Bert. Gidawat ka ng imong gugma. Salamat kayo, Mer. Tinuod ay? Pabdos na ka? Oh, Bert. Wa naman ko dug arong buwan ha. Kung mauna, hapit ani ko mamahimong tatay ni. Oh, Bert. Kung mauna, magtipon na lang taday. Agad ra ko nimo. Ah, sige. Mangita dag ato kapuyan. Day, mulakaw sa ko ha. Kaya akong atimanon ang atong mga kahayupan. Pasin hapon ba kung mauli kay ako sa tong atimanon ang atong uma. Mukuyog na lang ka ko nimo dong. Oy, oy. Dinhi ka lang sa atong gipuy-an. Atiman na lang ang imong kaugalingon kay pila na lang kabuwan ang atong paabuton mga anak na ka. Sige dong, pag-amping ha. Wasad ko magmahay nga niabot si Bert sa akong kinabuhi. Kay pinangga man ko niya. Ug may umaabot na sabi nga anak. Uy, ano ni balik mas Bert? Tingali na ay nalimtan. May nalimtan lagi ka ni ba? Kumusta, Mer? Jason? Jason, buhi ka. Nagtunog na mo nga patay na ko. Jason, Dako nang imong tiyan. Tinuod gid nga akong nabalitaan. Nga may kaipo na ka, kay mabdos naman ka. Jason, pasaylo ako. Nagasa ako nimo. Nagbaw ka ba kung sa kapait o kalisod sa dapit nga akong yadto dito? Kay nangandoy ko nga sa akong pagbalik, mahatagan kag bayong ugma. Ug ingon man umaabot na tong anak. Jason, pasaylo ako. Pero sa akong pagbalik mo, dali akong laabtan. Nga mabdos ka. Ug di pagid ako ang amahan. Kasakit din kita buwa, Mer. Jason, huwag ko magtuo nga mahitabo na sa itong kinabuhi. Dugay ka mo kung kayong nabalik. Huwag ko'y malita ni mo. Mauna kong ako pagtuo nga patay ka na. Ako nga kunon nga may pagkuwang sa ko nimo. Kay pila ka buwan ko nga nuwahan nimo. May sasag ko nimo. Jason, Karon mangutan ko nimo. May gugma ka pa ba nako? nga nang mulimod man ko. Niya ka pa sa akong kasing-kasing. Kumora, magsugod ka sa ulo. May mong ako ang mga mahal sa imong gisabak. Dili ko anak ka sa iyong Jason. Dawato na lang nato nga dili kita para sa usa-usa. Pangita na lang og babae nga para nimo. Ug pasayloan na lang ko sa kong gibuhat nimo. Mirmir. Wa ko magdahom nga magpakita pa da ipagbalik si Jason ako. Pero sayang lang, kay dili man ko niya mahimong ang kunon pag-usab kay naa naman si Bert sa akong kinabuhi ug may anak na sab mi. Nilabay ang pila ka buwan ako nahibaw-an nga may lain ang pamilya si Jason. Dinhi na lang kutob ug daghan salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.